Ako si Ina Sorinio, taga North San Juan, Barangay Sentro. Beneficiary sa Alalay sa Barangay 2.0. Tapos may Reggie Vizcaino, taga San Francisco Village, Barangay Sentro. Na-appeal sa pundok sa ABP 2. Hello, I'm Elizabeth Apura, nagpuyo sa North San Juan, Zone 5, Jerome Agdao. Usa ako ka-beneficiary sa Alalay sa Barangay sa USEP. Ang Alalay sa Barangay kay nindot nga programa no sa inyong school nga gi-extend ngadto sa mga kababayan sa mga barangay tungod nakahatag kini sa mga og kanang kaalam sa pagpalambo sa negosyo nga mga ipangsidlang bisan sa ginagmay makabalo nami unsaon paghatag namo quality sa mga produkto, unsaon paghatag namo og kanang eksakto nga pricing sa among produkto, sa pagmarket, sa pagprocess, sa tanan, sa pag-advertise, sa tanan aspeto sa negosyo, dili lang sa negosyo kundi dili sa personal nga pagdala sa amo ang isip leader sa community, sa financial nga aspeto, kung saan pagdala sa among budgeting, sa among marketing, sa ina dako broad ang gihapaambit sa USEP sa mua nga kaalam. Sa pag-apil na ako sa pagsugod dito gid na mo nahibalaan. Ako isang negosyante, saon jud ay pag-budget. O kung saan pag ano sa negosyo nga mulutaw jud ang ginansya. Dito na mo nakita jud man ko. Kung mag-ano kang negosyo, kailangan nakabutang din mga pilay kantidad ani para makuha namo or dili na mi nagpataka lag presyo nga kami kay mo dapat kali mo ri presyo para mahalin dayon dili gid dapat ato. Well, actually, ang Alalay sa Barangay program, no, dako kay siya og tabang sa mua mga women's, labaw na ko as a single mom. Kay daghan mig nakatunan, ug daghan kay mig nakuha na mga bag-ong ideas nga magamit na mo in the near future. Gitudluan mi nila unsaon sa from start sa proper handling sa pagkaon, sa pag-budget, sa pag-pricing, sa marketing, sa production, sa labeling, sa advertising. In terms sa kanang pag unsay necessary sa negosyo, gitudlo nila sa mua sa pag-debit, basic sa accounting, gitudluan mi. Budgeting dili mo makita ma'am kung unsaon pag sa usa ka negosyo ang pag kumbaga ma'am iya na di ma'am na naka-segregate o unsaon jud ba nga mamugawas dun siya ma'am dili lang kay una-una lang pag negosyo lang kanang dili nakabalo og unsaon paghimo ani nga pagkaon man kasagaran namo gian sa di mi kabalo og unsaon pag-innovate. Actually dako siya tabang kay nakakaton mi magbuhat o pareha sa mga sa kangkong chips which is daghan kaayo pud og namalit og daghan pud kaayo sales na nahitabo ato sa mua. Para sa ko ang grupo, ang akong grupo sa North, gitawag na mo og babaeng business minded. Tungod sa kasagaran sa ko ang mga members sa BCW, nag-into business gid sila. Kanang bisad og kanang mga basic lang mga kanin, nag-go into kanang online selling, mga nagamit yun nila ang natun-an na mo sa kuan sa USEP. Ako kayo nga kuan niya naghatag og kumpiyansa sa kababayan. Effective ma'am kay diha nang po nakita kung same as usual sa pangutana permero na kanang diha kini mo makita ma'am nga sa usa ka negosyo diha mo makita ma'am kung unsaon pag-budgeting ma'am ba nga kana kumbaga every apil sa imong kahago, apil sa gamayng ano man ba, gamayng sa apart sa negosyo, diyan mo makita na mga diyan mo ipa na nga kailangan din mo butangi, kailangan mo gawas, kailangan mabayaran ang imong kahago, diyan lang mo ibalaan sa unyo.
Taalalay sa barangay, very effective gid kaayo to siya unya. Daghan mig nakatunan ato. Kung wala to, siguro dili mi ka-discover na naghandi ay mga proyekto or mga projects na kanang about sa pagkaon na pwede na mo mabaligya, ma-invent unya, mas mapalambo pag ito nga lasa sa pagkaon. Na-apply yun ako ang tanan. Pero dili ibig sabihin niya wala na ako na-apply nga tudloan. Ang natudlo sa mga kay na-apply man ako ang leadership. Na-apply man ako ang budgeting sa household. Na-apply na ako na ang financing sa pagpadagan o sa savings o sa importance sa savings. Nagamit na ko na siya. Na ano gid na mo kay kabalo naman may muhatag og kanang quality sa mo ang produkto nga gisudlan. Kabalo na mo nga at least kanang kabalo na mo nga muhatag bag justice sa mga produkto nga ay dili lang kay basta ingon nga kalabasa lang ni. Pero kung tanaw mo na yun nilaban sa market ang ano physically sa panlasa, sa physical, sa packaging, doon na namin laban sa market. Ano ba? Nagamit gid na mo. Overall package, nagamit gid na mo. Actually, daghan kay siya og kanang nahatag sa mukha nga maayo gyud. Unya sa kalampusan po sa kinabuhi, nakakatun jud ko og mga klase-klase nga idea nga pwede mabaligya og makatabang sa mukha. Dagko jud kay siya og help kay daghan jud mig na learn, dili lang usa ka butang, wala lang na concentrate sa usa lang ka butang, pero daghan jud mig nakuha, na gather na mga information na pwede di ni sama atong mga banana blossoms na ang pwede siya imuag dumplings, kato pong mga saging nga panit sa saging na pwede di mabuhat nga candy. So grabe ang pagkatuon namo o kanang daghan mig na learn. Nakaingon ko nga grateful ko, nga swerte ko tungod kay naka-avail ko ana nga program. Dako pagdatabang sa PUA, isip negosyante ang EBP2 sa mga apilansa sa about sa user. Dagko jud kay siya og help kay daghan jud mig na learn.